I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Sumagod! Nakasuway na baya mong paing sa una? Oh, bitaw, nagkasuway mo siya pagka-scammer. Oh. Ay, bawi, hawa. Ay! Mga wa mo'y batasan, ha? Kamoy pamahawa kay dili ni inyong teritoryo. Dili mo taga dinhe. Pamahuli mo sa inyo. Tsupe! Ha? Pe! Nakawaan ta mo. Be. Okay ra ka, ma? Okay ra ka ba? Kinsa ni tukbo ni mama? Kinsa ni tukbo ni mama? Ayaw na lang pangutana pa kay wagi mo angkon anak nila. Papahawaan na lang na sila kay nisandig na sila sa tungkural. Ha? Nagkadungog mo gisulti ni mama nako, ha? Pamahawa mo! Pamahawa mo! Namingaw na ni kuya. Nawala na mga tao. Gihingin lang man. Oy, kinsa may nahingilin? Oh, may lain pa ba manghingilin din hidapita gawa silang nang sabil og paing? Uy, nganong gingin naman nila mga tao? Wala sa kumahibaw. Basta kay nakadungog ko nila. Basta nakadungog ako nga gihingin lang ang mga tao. Gisa mo tingali, kay tungod man na sa ila. May lain pa ba? Ana gyud. Kuya, ase maayo. Mupahawa na lang ta dinhi. Unsa ka? Yabag na ka? Ano naman? Yuta ni sa itong mga ginikanon niya atong biyaan? Ato na lang baligya, kuya. Mupalit ang taglain nga yuta, basta malayo na taana nila. Ano sa taong ka, buboy? Wala ba kag just now yung anak nila, we? Wala ba kag karon pa? Tanawa ra gud. Nagpatao na ba ganitag cable car? Ha? Para lang yun pagpakita nga dili sila makatarog nato bisan unsa pa ilang buhaton? Ay, Sagdi na sila, boy. Gawas pa, kung mamahawa ta din mamatay na sila. ngano? Ngano, kuya? Arithmetic, wala na, isip-isip po. Isip, uy. Oho, mamatay kay ano man. Ngano lagi? Mag-uol man na sila kung dili makakita nato. Mag-uol na sila kung dili sila makapanghilabot nato. O kung mahitabo na, peligro nga atakihon sila og mamatay. Sige, katawa pa, boy. Pati agin mo katawa, boy. Katawa mo sa tanin mo, kuya. Mao na nga, boy. Boy, paminaw. For humanitarian reasons, magpabilin ta din Tawa, boy. Ano? Pati agin Naunsa man ko, uy. Nangatol man ko. Naunsa man nung paing. Paing! Naunsa ka, paing! Nangatol akong uma. Uy, gikas pa ka? Murag wa man. Na-stress lang ko. Ay, parihas di ita. Na ako nangatol sad ko pero wa ko mahibaw nga ano. Pero stress pug ko karon. Unsa may naka-stress ni mo, ma? Si Imok. Parehas dita. Kanong na-stress man sa kaniya? Stress ko, ma. Nga, wa may magka-inkwentro. Parihas gid di ita. Gusto ko na ibuhaton, ma. Kanang makalupig niya ba? Kanang makapahugmak siyang kasikat sa mga tao. Mausad lagi na akong gusto, paing. Pero ang pangutana, unsa may atong buhaton nga makapagguba sa iyang pangan? Pero unsa man lagi, ma? Unsa man ato buhaton nga makababadshot niya? Paghuna-huna. Wa na lagi ko'y mahuna-unaan. Ikaw na sa'yo una-una, oy. Wa na sad lagi ko nahuna-hunaan lagi. Ay. Imok! Ah, Oh, Imok, gawas! oh, nangugat tong nabayhan na mo. Nangugat. Hinay kayo, tingog cute kayo. Iyang ugat na nakita. Klaro kayo. oh. Sa kay... Unsa mo kay tuyo na niyang imok, no?
Unsa gyud kay atraso ni imok niya? No murag dako-dako gid tingalig atraso si imok niya. Kana! Kana! Diba? Atraso. Basig Oh. lagi atraso sa imo. Basig. Kaya nagugat man. Ha! Mas maayo nga itong mahibawan man. Aron atong maggamit batok ni imo. Bitaw no? Sakto ka paing. Sige, atong duolon. Susiho nato unsay atraso ni imok niya. Kana atraso. Imok! Imok, gawas diha! Gawas diha, imok! Excuse ni mo. Unsa na imong problema ni imok? Dako sa katraso na ako sa akong pamilya. Ha? Isulti sa iyang atraso ni mo, ma'am. Basin pa day may ikatabang ni. Sigurado mo? Makatabang ka mo na ako? Among paningkamutan, ma'am. Sige, sulti na. Unsay iyang atraso ni mo og sa imong pamilya. Ha? Okay. Kadiyot kayo mo ginhawa una ko kay murag nahotdan gyud kog hangin. Sige. Ginhawa una og lahom. Asay mayo. Musod na ka sa amo para magkasulti dag mayo, ma'am. Ayaw na lang. Kay tingali unyag mo gawas sa siya. Pero Naanagit siya! kalma lang, ma'am. Kalma lang, ha. Mrs. Suson? Ay, salamat, Timok! Di gawas na gyud ka! Oo. Dugaya sa dimong ni gawas, uy! Napagaw na lagi kog sinaok diri ba? Gidool na lang ko ining imong mga silingan kay naluoy na sila nako. Sorry ha, Suson. Wag ko kadungog. Kanang, nisakay na lang unta ka sa cable car. Na, doon na ako'y trauma, ana, uy. Mao nga naghuwat lang yun kung magawas ka. Mao ba? Kadiyot sa ma'am, ha? Abi ba na kung may atraso nis imok ni mo og sa imong pamilya? Ay, oo, doon na gyud. Kay bawo ka atong miaging buwan, birthday sa akong bana? Amo ni Sing gi-invite. Pero, wa gyud mi tunga, ha? Perting paabot sa mong mga bisita kay nang hambog mi nga mo tunga ni siya. Napahiya in taon mi, uy, kay wa mi niya tunga, ha? Igo na siya nagpadaog video greetings na mo. Oh, Away, ayo. uy. So, na kong balik, ma. Una ko ni mo. Karon imok, Suson. ayaw na gyud kog balibarihan nindo ta paminawon iniglitok nimo sa papilido uy. Birthday sa among iring og dunay party sa bay karong gabi. Daday mo igsuon og panunga baya gyud taon mo ha. Adto ang party sa Grand Ballroom sa Miming Hotel. Sa Miming Hotel yun? Wow! Kaklasa ng hotela, ma. Mao gani nga mo adto lang gyud ta. Ha? Pero huwag tayo labot sa imbitasyon. Pero nakaila naman to si Madam nato. Ay, di sa tigalitan ni Abogon. Uy, kung iya tang makita dito. Ay, magdahalang tagrikalo para sa nag-birthday nga iring. O sa matong dadon, cat food. O sige, kana cat food. Magdatag usa ka sako. Grabe sa gusto kasako mo, eh. Kuhan ka ng... Mawagtangan mo sa tag-poise, ana, kung magdadatag sa kasako dito, bugkata na. Kana na lang dilata nga cat food paing. Ato lang isod og paper bag. Kana na lang. Sige, ma, kana. Muad to taon niya. Kapuha yun yung hotel ko yan, no? Gwapo mo lang. Mahal ko kayo eh. Magka-budget lang siya pangan. Di man ka pangan. Miming Hotel? Murag hotel sa mga ereng, oy. Pero naibaw ka ba? Nga iring ang mag-birthday karon? Mo ba? Aw, dili litaw ang birthday ron, kuya? Dili. Iring. Oh, Biya. Nalagi ka, Biya. oh. Mag-host ko og cat party. Uy, ilan ni Mrs. Suson? Mao sa inyong tambungan? Sa ilang Suson. Unsa ko di ay? At tana mo, manunod ta sa Grand Ballroom. Askang sa baa sa mga ereng, oy. Magdungog ka tayo ni. Muhilo man na sila ron. Hinigsugod sa party. Mabisi naman na sila kaon.
Wala ba tayo regalo, kuya? Aw. Hindi man padalhon og regalo. Amo ba? Oo. Hello, everyone! Hello. Uy, may ilang nilagyan mga earring, kuya. Nagkasabot ra sa tingali nga magsugod ang party. It's nice to see nga wa gyud nagdaog regalo as instructed sa inyong invitations. O sa ganito consequences sa mga bisita nga magdaog regalo? Unsa ni, kuya? Mubayad og penalty nga 5,000 each. Ay, maubar. Ay, 5,000 kada usa. Okay. Please, take your seats na everyone kay magsugod na. Oh no! Dunay pag-uong abot nga visitors nga nagdaog regalo. Uy, hala! Oh, sila sinangsabi ng paing, kuya! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!